Samtang lalawigan sa Sugbo padayon o nagpabilin gihapon nga maoy labing dato nga probinsya sa tibuok Pilipinas. Tungod kay duna kini 339.85 billion pesos nga assets mga sukit tig paminaw base sa 2024 Commission on Audit Annual Financial Report sa mga LGUs. Straight to the point. Ang second mao ang Rizal Province. Ato ni hatagag pagtagad mga kaigalaan, no? So pwede ra dai gihapon mga sukit tig paminaw nga number 1 mahigala nga probinsya ang Sugbo. Pinakadato nga probinsya gumikan sa mga asset apan mahatag mga higala ang serbisyo sa mga hospitals, mahatag mahigala ang serbisyo medikal o mahatagan mahigala og disente, no, nga mga pansayan ang ato mahigalang bus terminals. Straight to the point. Naa gihapon pwede ra gihapon mga sukit tig paminaw, no, kay unsa may gamit og mahimo tang richest province unya ang mga tawo wa magkatilaw niini. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pagmanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point.